Dito naman namo dito sa Antikala, kanang tambalan. Ang finding sa tambalan dito, gibarang ni siya, gidautan. So mayong hapon mga ma'am sir no. Nay among silingan ma'am sir nga niadto sa balay ani si Angkol na nagkatabang sa tuwa pati sa sitwasyon siyang anak. Wala mga kabalo mga ma'am sir, silingan rin namo sila pero layo mi og balay. Pero wala ko kabalo nga naday sila anak ingon ani na ang sitwasyon. So ang bata kung ma'am sir, gidako ang tiyan nga ang iyang tiil ng hubag. Dili naman makuha lagi kay now ang iyang naong ng hupong. So mangutan ko sa imo nga kulbakol wala dahil ninyo napacheck up ng bata. Dito na naman din sir ganun nga. Pamana kung anong yung sakit ma. Ano sa ba? Doktor? Oo. Wala siya bali wala siya resita. Wala So wala na kay lain way nga mangita og lain nga ospital para matiba. May bawaan kung sa iyang sakit. Wala nang gid kay wa mo may kwarta ni. Kung kasi magilisura na mo, wa may kabayad sa kan kung among dad. Pila naman ni siya kabuwan ng nanay ko. Mga kuana na. Mga ano no? Tulo na kabuwan. Oo. Tama nang imong asawa karon. Ang inahan ani? Oo, inahan ani. Wala man kay 5 pa may kabuhan gilayasan man sila. Ay tibali ikaw na nagkadako ng bataan. Layas man inahan ani. Dito naman namo dito sa Antikala, kanang tambalan. Ang finding sa tambalan dito, gibarang ni siya, gidautan. Oo, gidautan siya. Lagi mga ma'am sir, kaya ang iyahan yung tiyan mga ma'am sir, na dati pagdako, no? Kanya ang iyahan paa na, pagdako, dyan pag-ayo yung paa, yung naong ng hupong. So wala yun din ninyo napa-admit ng bata ko? Wala, kaya kung sa mga kalisod, wala may kwarta yun. Ako dong sakit na kayo ng taon dyan nga, isip amahan to, nga maglantaw ka sa anak nga, inano, okay? Amagay ko yung kakaya. Sa ato pa, diri rin siya makatulganan ha, makatulganan kung diri aragyapon. Diya sa iyang likod. Iyang likod, bantayan ni mo siya. Oo. Inuho mga sir, ang bata yung taon, nag-abot dito yung taon niyang ginawa. Long, kumusta mga Long? Ha? Wala'y sakit sa imo ha? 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 Haman dapat ang sakit sa imo? Mong lawas? Ha? Kaya ako, ligkawang. Ha? Usa? Ligkawang. Ligkawang? Haman dapat ng maligkawang? Ay, dere sa imong kuwan? Dapit-dapit? Ano mga samad niya na? Napay nga mga samadre, ayaw na lang na ipakita. So, ang finding sa Antikala ni gibarang siya. Barang yan. So, ang bata, mga masito, looy, naglisod, ginawa ang bata. Kailan na may edad, Anikol? 20. 20 na. Dugay na nilingon na siya. Ilan na ni kabuwan na yun. Tulo. Tulo kabuwan? Tulo kabuwan, ikatag din yung sakit muna ni. Basta dipaspasan po na. Kaya na, bayay barang nga mga bawaan ka nga. Marang kapag kambalan. Pero kung may paspasan na padak o bayay mo siya. Oo. Dali, reka niya. Katingaladaan yun mga ma'am sir, kaya sa tulo niya kabuwan, yung ani na ang kuwan sa bata, ang sitwasyon sa bata. Wala may kapalit og tambalan ni Col, pang-check up lang karon. Wala yun, kaya wala mong yun may man eh. Kaya wag yung kumahawag na, karon po, wala kanil to, wag yakon. Kaya wala ang sa mga wala yun yung kuwartahan ano. Ang kani, nagkaon na po ni bata. Katihan na ako na. Mura ng biskwit yung kuhan. Kani? Mura ni iyang kanon? Mura yung kaon, kaya ang sama nga. Hindi na siya makakuhan kayo. So katong gustong paabot og tabang mga ma'am sir no, message lang mo sa akong Facebook page ma'am sir, kanang Batang Pasaway nga 700 kapin ang followers. Kinsa man tong gustong mo tabang nila mga ma'am sir no, Ginoo na lay bahala sa inyong kumayo sa isig katao no. Huwag na amo karon sa atubangan sa bata nyo, sakit yung kailang taon nga makita yung ani nga sitwasyon labi na sayang pangidaron. So karon gol, tagaan na lang ka pang palit og tambal niya tulong. Ipalit na ni mo tambal ha. Salamat din dyan. Kung ipalit ko na ni mo kuan, bugas para makakuan kang bata, makakaon ng bata no.
Isiguro yun nagkalit og tambal niya ko lang. Ngayon na lamang no. Masing nakapay maluoy ni mulong ha. Antos lang ha. Ha? Lang ampo lang permintis ginulong ha. Ilagay ka pasagda niya ha. Gino. So mo ni ang imong balay. Oo, mga rin yung tao eh. Ang balay pa dyan lamang sir. Kapal. Sugnawon ang bata. No? Napagkikunuan sa kahoyo in town, kuhan ra, gisanbig. Aman mo dapit magdungag kol, diri ara. Dili man day siya kalingi dito no? Dili na din siya kabakod. Makabakon siya, banaon, bakon. Anaon bakuron, dili na siya makalingi diri. Kibali pabor lang niya dito yung kuhan. Lagi, digamay lagi. Ginoo. Ingon anak ra kulapol basing kaloy antas Ginoo nga ay mo paabot no pero taman sa kumakaya buhaton na to no para na wala yung imong anak. Ayo nagkawala pud laong sa kay tas-an kol. Salamat po dako sa inyo nga napod mo hindi katabang sa akong anak. Dako kay ko pasalamat sa inyo. Sige ra. Ang important ang unang gyud nato pasalamatan ang Ginoo gyud no. Mara man gyud na kay tanan man gyud ang uban man gyud mga tao des kalibutan nakalimutas Ginoo pero takabalo nga kaning grasya nga atong nadawat des kalibutan di ka nas kay tas-an. Ha? Ano ra gyud ha iampo lang sa Ginoo tanan ang sitwasyon sa mga anak. Ito lang ginatugay ko sa inyo kay huwag mo ko na naman ulan. Okay ba ko nga mo tabang ka? Kaya palupahan ba yun, no? Taman sa pamakaya, mahatag ta. So, dire ra ko taman mga ma'am sir, no? Salamat din tayo, amping mo kanunay, no? God bless, Col. Muna na ha. Oh, sige, salamat Sige. kayo. Sige, Col. Oh, salamat kayo inyo pag tabang. Sige.